Dulan sa usa ka gatos ka mga magtutudlo lakip na sa tulo ka mga prinsipal nga nadestino sa Olango Island ang na-stranded nunot ning atong kahimtang sa panahon karon. Kumusta man kaha ang klase sa mga eskwelahan sa mga islets gumikan niini? Si Luan Mirundina sa exclusive report. Sukad niadtong Lunes, wa makapahigayon sa ilang klase kining 48 ka mga magtutudlo sa senior high school nga nadestino sa Olango Island. Aron mapahimusla ng ilang oras, gipahimo lang una sila sa ilang mga lesson plans o gitapok lang sila dinhi sa Mactan National High School. Aron usab mas duol ra sila paingon sa Angasil Port kung ugaling mohatag na og clearance ang Coast Guard nga mamahimo nang makabiyahe ang mga motorbangka paingon sa Olango Island. Ang assistant principal sa Santa Rosa High School kinsa usa sa mga na-stranded mibutyag nga sukad niadtong Lunes. Duha lang ka mga magtutudlo ang nahabilin ron didto sa ilang tunghaan nga mo'y nagduma sa napo ka mga section sa senior high. Our PSTSS are there. PSTS sa District 9 is the one watching over Santa Rosa Junior High School right now. So hopefully, intact na ilang students. Ang ako ang senior high which is in a separate compound. May ang ako ang problem. But givisit niya mo to nga naka-feedback siya nga. Marag naglisod yun kuan sa mga students. Samtang laing 43 usab ka mga magtutudlo sa elementary nga nadestino usab sa mga tunghaan sa Olango Island ang na-stranded. Gipahimutang lang una sila diri sa Mactan Elementary School. Gipasabot ni Dr. Ronald Ferrer, Administrative Officer 5 sa DepEd Lapu-Lapu, nga kini ang sagad nga sitwasyon sa mga tunghaan sa isla ning buwan nga kusog ang habagat. Ilabi na kay ubay-ubay sa mga magtutudlo ang mga taga-mainland sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang gibuhat karon sa mga schools with teachers nga wala na makalabang, insakan sa mga superintendent nga i-facilitate lang yun so that there will be no suspension of classes. Doon naman gyapon tay mga mas daghan pang teachers pod nga naka-base dito resident na dito daan, so they were able to receive instruction from our SDS nga i-kuan lang gyud classes as usual lang gyud siya. Matod sa opisyal sa DepEd, dili usab nila ma-compromise ang safety sa mga magtutudlo. Mo nag-encourage namo ang teachers nga weekdays dapat dili sila maglabang-labang, especially the months of July to December na ang hangin unpredictable kasanan ba. So kato lang kay ika-Friday man gud manguli man gud na sila dire. So murag kuan na pod ba kanang ato ra po masabot nga Monday padong didto more man time nila or sa Sunday, so mamutong tayo mag-cancel pod ang larga pod. Uban ni Renate Quiñones, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.